Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila! Libat! Ano sa'yo mo nag-iskot ni Venus Tresita? Luisito, sayo kang nanaog. Tubagaw na nga kung pagutana. Luisito, magminyo na subsirekson og Venus, dungan sa ilang kasal ni Laila og Bimbo. Unsa? Padapog ka ang tanang tao sa sala Tresita. Apil na ang mga katabang. Mag-meeting ta. Unsa? Makig-meeting ka sa tanan? Aray, sa may itong mitingan eh. Nabarar ba sa kong uda? Dong nagsunwa dyan ko kabasa sa naas utok sa imong tito Luisito do. Nganong kalit lang siyang makig-meeting sa tanan. Apil ba ganin katabang? Tuwa na sa sala ang tanan. Saan mo sigang yung balaod eh? Nagpatunga man gyud si Sir Luisito na tanawan ako. Ni anam di ang tanan. Gawas kang Layla. Bayo kay ni kana Rexon. Luisito, si Laila na lang ang kuwang. Diya nasab si Layla. May buntag din yung tanan. Good morning. Direkas kong tupad, Layla. Luisito, unsa magyoy atong meetingan? Bahay ni kang Layla. No, ay, Unsa? Layla. Kang Layla. Kang Di Layla. na lang ko magdaghan pagliko-liko. Una sa tanan, mangayo kong pasaylo kaninyong tanan. Ngano ka ha? Ngano ka ha? Ngano ka? Tuod sa dakong bakak nga kung gipahibaw kaninyo. Ang tinuod, way sakit si Layla. Unsa? Luisito, Uy! Mauni! Buangas ka! Bangag sa ilong! Ay! Yes! Yes! Sus! Abi ba na ako? Maning ka na yun, Layla. Grabing gaulan ako na. Nikurog akong tuhod sa kagul. Grabe yan, hindi ko eh. Tinuuna! Nalipay lang ko nga. Uy, sakit si Layla. Sorry. Nakusog na ako. Sorry kayo. salamat in taon kun mao. Akong pagbuot nga sultihan mo nga may sakit siya. Aron makakita ko kung unsa ka-importante ninyo si Layla. Ug nakita kong importante gyud siya kay naguol mong tanan. Ug nasukod ko ang gibati ni Bimbo alang kang Layla. Gusto lang kong maniguro karon sa mamahimong resulta sa kasal unya ni Layla ug Bimbo. Ug nagpasalamat ko nga magpakasal gihapon siya kang Layla. Ug may sorpresa mi ninyong tanan. Layla, tangtangan na ka ng imong shades. Ipakita nila ang imong mga mata. Opa. Hello ninyo tanan. Ako si Layla nga dili nalibat. Hey! Bangag sa ilong! Hala! Kanindot ni mong mata, Inday! Uy, kaguwang pa din mo, Layla! Thank you. Congratulations, Laila. Salamat. Pagkahinam pa ka rin.
Wala yung rason si Bimbo nga ilisan ka na Layla. Pero ano guna ni mo kung wadto kang Bimbo? Ano gun? Ligoy, nganong anugon man? Ay, wawi. Kuhan lang kining, basin ay nga, unsa man ko. Basin magdunay laing mga mata nga nakakita niya, ang ato bang hardinero, nagsigir ba tog li ni Layla. Adunay ka pa igam-igam. Rickson, Yay. di ka ba lang mo pahalipay ni Layla? Congrats, Layla. Thank you, Rickson. Tuod, Rickson. Sigurado ka na ba yun si mong hukom nga magminyo na mo si Venus? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sigurado ka ba, Rickson? Tito. Unsa? Mudungan mi sa kasal nila ni Layla ug Bimbo, Tito. Ay, og kaywa naman ko'y sakit. Mutrabaho na ko pa, ha? Ikaw ang mahibaw, Layla. Rickson, ikaw na'y bahala ni Layla. Ha? Samtang dili pa mo maminyo si Venus, imo paghihapong obligasyon si Layla, Rickson. Sige na, panglihok na ka mo. Makigdungan yun kag pakasal na mo ni Bimbo, Rickson. Ano? Dunay problema na? Wa man. Pero, di ka lainan nga doon kay kadungan sa inyong kasal? Ikaw ang akong pangutanon. Unsa gibati nimo? Nga kaslo na mo ni Bimbo. Ha? Excited ka ba? Ikaw? Excited ka? Nganong balihon man nimo ang akong pangutana? Ako'y una nang utana kung excited ba ka sa inyong kasal. Dili. Ngayon di ba ka excited? Di ba may ingon man ka? Nga, nalipay ka nga doon ay magpakasal ni mo? Oo. Kay libat ko kung niyang pakaslan. Pero, Pero unsa? ako nalang naotngan, uy. Ang unsa? Ang among kasal. Buutan mo sa si Bimbo, di ba? Dali na siyang higugmaon. Ikaw, in love ka na, Venus Ginamos? Ayaw pangutana. Sa'yo na mo ganito bago na ako pangutana? Yes or no, ramang gudna sa English? Magpakasal ko niya. Kay kinahanglang magminyo ko sa hustong babae alang nako. Kami ang bagay. Oo, kamo ang bagay o dili kita. Gusto ka? Kami ang bagay si Venus. Kana ang ibutang sa imong hunahuna. Ayaw ka bala ka. Ako na ibutang sa kuna-una. Pero ang imong huna-una, pahinumdumi ka nunay, ana. Nga kamo ang bagay o dili kita. Aron dili ko ni muhagkan. Oh, Maluibod kang dako. Kibaw ba kang giluiban ni mo imong uyab? Huwag ka maghuna-huna, ana. Nga doon na kay uyab, bunya mo kalit kag kiss na ako. Kapahimuslanan ka da. imutong sa... Ha? Ako sa? Nanasa ka ni pamasangil diha. Nganong paso-paso mo ka swimming pool? O gabiing dako, ha? O niya papasok ko. Imo day ko hagkan. Hilom na. Di na ni mausab. Kana! Ayaw na ginig-us ba, ha? Kay si Bimbo na tag-iya sa lips. Hoy! Nausan mo sa Karikson? Tugkan matagubag-ubag ni mo? Malibat makubali ka ng kalaki ni mo? Hoy, Layla. Kung may delikadisa ka, dili ka magpa-kiss ni Bimbo kung dili pa mo makasal. Usa! Ako'y unang nakakiss ni mo. O kung tarong kag utok ng pagbababae, dili ka magpa-kiss og lain kung di pa mo makasal. Ha? Diin ko tao na ni mo balaura dong.
Ako nang pabuot. Kasabot ka? Wa gitaw ko kasabot. Ngano ikaw gutay magbuot nako? Di man tay ka igagaw. Usbo na ko ha. Ako ang unang nakakiss anang imong lips. Busa, ayaw naghugaw-hugawi sa laing lips kung dili pa mo makasal. Ikaw lagi, di naman kay Venus. Pagka-kiss man lagi kaniya, unya mo kiss up ka nako. Hugaw sa din na imong lips. Ah, di na ko mo kiss niya kung di pa mi makasal. Hello, Bimbo! Oh, Venus. Niya lagi ka. Naon sa maning naong nimo? Ano subo man kaayo na? Yan na sila si Layla, Venus. Nauli na sila. Unya na mauli naman ka sila. Angay ka ganing malipay? May sakit si Layla, Venus. Cancer. Unsa? Cancer? Oo. Ug wala ko na'y kaayuhan ang iyang sakit. Unya? Magpakasal gihapon kaniya. Oo, Venus. Wala ko iatras ang pagpangasawa ni Layla. Mura man dunay gikagutan ang ubang mga empleyado? Sireksyon ka na. Kung nagsunod si Layla. Wala mag-shade si Layla. Hello, babe. Oh, Layla? Tinood ba niya ako nakita? Dili na kalibat. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!